Saan yung mayo dong? Dong, saan yung mayo? Uy! Masa mo na na? Lagi. Mo na ni. Oh, ay si kon dating. Kimo na gini. Ora kaon, asam tong hakot. Kadaghan ba to? Ora hakot. Wala ako sa nagsugban na sa lagi to. Nagsugban na sad. Nung sa magkada dong naginukto ka man dong. Sila Juhelia ato dong matay. Grabe kung ikaw nagmaoy ka labaw pa to ron. Kana to man ta kakaos danggit oy. Dagwa. Kanon ay ako Ya ay ginuktok dia ya. Dong. Luya ni mga kabot. Nakaambit gimi dong. Salamat gid dong ha. Lima. Naunsa naman ni? Cancer gid karon pag siya balik ri. Tora. Live din na. Hindi ko mag live man. Nasa naman kada di man kani kaon day. La ganahan ko pag inani ako gikuha tanan. No? Oh, di ba? Ang ilang isda nag-atop. Kat atop. Kat atop. Ano sa may nagtabon, klaro kay ready, nag-ready naman ni oy. Dai nag-ready na nimo kuha di day. Oh. Oh, dara oh. Kaligre. Oh, oy, namo ko katong ganina ang gidan yung kanon na si ate mo nagwa na gini kakaon sa ate ron. Nagunsa dai mo. Nagunsa day moy. Nagunsa moy. Balit aron. Hala, mas may gid manginhas no kay makakaon. Ay sige tawo da dong. Mas may gid manginhas kay makakaon gid ay. Grabe ha. No, Ha? Nano balting may game no. Hindi ko kay lagi dali. Naibuong tambalting nano nagda magtirador. Dong urgent dai. Gitirador ni mo ning kuanting isda ting. Ako nang himay diyan. Ja ha? Ay na ito. Ang iro ra gyud wa nalipay ron kay ug siya kakaon. Bating kup sa ras ko kay mabuslot na ha. Mabuslot ng rice cooker ha. Hala grabe pog. Ho inyong patis ba usam nakasako. Kung hindi nang gidagan kay ako napusakan tag sili o dahil sili. Ha? Ah juri dia oy. Hala yuri dia ay. Hiya dong. Gawas dia dong. Teka payagan ba? Kumpleto na ito da. Gabi nagbabaw gyud. Ako nang buhatan diag ilbilat. Ha? Ako nang buhatan diag ilbilat. Abi na ko yuris pamilat. Oh. Ito Bruno. Bunali yun dia Bruno. Bunali Bruno. Oh. Asam hakot. Ang hakot lagi, wala lagi nakuan. Apel donut. Apil ang luno ng hakot. Si Bruno si Pulguso Miyor, ay sige, pikam ng tiyan mo. Miyor, abi pala, wag ka nabusog yor. Na, da jenis ini, sugbaw eh. Ikay tiwas na rin ay hakot na rin ay. Dahil kusing. Oh.